Unsa na imong gigunitan pa? Unsa na? Mao na gitawag, amot lang ka diri sa Mindanao unsay tawag ani, pero sa amo mao ni gitawag uhong. Ah, Napagani oh. Hala. Nana din na. Uhong. Di pa oh. Ano gitawag uhong. Kanina dito sa Leyte, mukusog ganing ulan unya mo dalugdog. Pagkabuntag mangita dayon mi ani. Ah, kuyawan ando pa. Oh. Kay moturok man eh. Makaon din na. Oh, lami man eh. Ku anon gulayon. Kuyawan no. Mao ni uhong, amot ka diri unsay pangan ani. Daghan man ni sa amoa sa Leyte. Daghan ni. Manurok ni sa katubhan. Ah. Sige pa. Oh. Testingan ta ni gulay dire. Ah, sige.